Gipasakaan na og batong-batong nga kaso ang duha ka suspect nga responsable sa pagbusikad gawas sa usa ka resto bar sa barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City. Narecover na sab ang kotse nga unang gisakyan sa mga suspect. Ani ang report ni Argel Relator. Kasong murder, frustrated murder, malicious mischief o illegal possession of explosives ang gipasaka batok sa nadakpang si Roel Coquilla, 38 anyos, nga usa sa suspect sa pagbusikad sa gawas sa usa ka resto bar sa barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City. Si Coquilla ang nakita sa CCTV nga nagdala sa puting cellophane nga gisudlan sa gibiling eksplosibo. Ang maong pagbusikad gikamatay sa usa ka lalaki o gikaangol sa laing tulupa. Samang mga kasusab ang ipasaka batok sa mastermind sa pagpamamba, kinsa parayon pa nga ginapangita. So nangayo tagtabang sa ato ang partner no sa PNP, sa other PPOs nga motabang sa pag-locate ani maong suspect. Samtang na-recover na sab sa kapulisan sa barangay Apocon, Tagum City, Miyerkules sa hapon ang kotse nga nakita sa CCTV nga unang gisakyan sa mga suspect. Sa pagpanubay, girantahan ang maong kotse gikan sa usa ka rent-a-car center sa Tagum niadto pang July 29. Ang kaning nagrenta aning sakyanan sir nga color pula, isa ka babae, as ano sir no nga nakuha ang investigasyon sa atong Kalinan Police Station, isa po daw ning babae sa gikarelasyon sa main suspect nato. Nakita sa Global Positioning System o GPS gikan sa crime scene, daghan pa kaayo o gituyok-tuyukan nga mga dalan ang maong kotse. Una pa man niini na uli ang sakyanan ni adtong Martes alas 11 sa buntag o mag-12 ka oras human ulahi kini nakita sa CCTV duol sa gikahitabuan sa pagbusikad. Natapos na ang 24 oras nga ultimatum nga gihatag sa Davao City Police Office aron mo surrender ang mastermind sa pagpamomba. Busa, dili mo undang ang hiniusang puwersa sa kapulisan sa pagpangita ug pagukod sa main suspect nga ilan ang nailhan. O gisiguro nga sa dili madugay, madakpan ra gihapon nila kini. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.